Nehemias 13. Nitong adlaw gibasa nila ang basahon sa balaod ni Moises atubangan sa katawhan. Nabasahan nila nga gidid-an ang mga Amonihanon ug ang taga-Moab sa pagtipon sa katawhan sa Dios kay wala man nila hatagig pan ug tubig ang mga Israelita sa ilang pagawas sa Ehipto. Gisuhulan nila si Balaam aron tungluhon sila apan gipanalanginan hinuon sa Dios ang mga Israelita. Sa pagkadungog sa mga tao sa mga suko, gihingilan nila ang mga langyaw. Sa wala pa kini mahitabo ang pari nga si Eliasib nga maoy gipaatiman sa mga lawak sa templo sa atong Dios suod kang Tobias. Giandam niya alang kang Tobias ang dakong lawak nga kaniadto tigumanan sa mga halad nga pagkaon o sa mga insenso ingon man sa mga galamiton sa templo o sa ikapulo sa sibada o trigo, sabino o salana nga sumala sa balaod alang sa mga Levita o sa mga mag-aawit o sa mga gwardiya sa templo ingon man sa mga pari. Wala ako didto sa Jerusalem sa pagkahitabo niini kay miadto man ako kang Artaxerxes ang hari sa Babylonia. Sa ika-32 nga tuig sa iyang paghari, dugay-dugay ako didto ug unya nananghid ako sa hari o gitugutan ako pagpauli ngadto sa Jerusalem. Unya, nadiskubrihan ko ang daotang gihimo ni Eliasib nga mao ang paghatag kang Tobias og lawak diha gayod sa mga hawanan sa templo sa Dios. Busa nasuko ako pag-ayo o gipanglabay ko sa gawas ang tanang kasangkapan ni Tobias. Unya gisugo ko sila sa paghinlo sa mga lawak o gibalik ko pagpahimutang ang mga galamiton sa templo sa Dios, lakip ang halad nga uhay ug ang insenso. Nahibaluan ko usab nga wala nahatagi sa ilang naandang bahin ang mga Levita, busa napugos pag-uma ang mga Levita ug ang mga mag-aawit. Tungod niini gikasab-an ko ang mga opisyal tungod sa ilang pagpasagad sa templo. Unya, gitigom ko ang mga Levita ug ang mga mag-aawit ug gipahimutang pagbalik sa ilang tagsa-tagsa kabuluhaton. Unya, gidala sa tanang mga tao sa Juda ang ikapulo sa ilang abot sa sibada ug trigo, sabino ug salana o gibutang kini sa mga tipiganan. Gitudlo ko nga mga tesorero sa mga tipiganan ang pari nga si Selemias, si Sadok nga sekretaryo o si Pedaías nga Levita kay kasaligan man sila. Si Henan nga anak ni Zakur nga anak ni Matanias, maoy akong gitudlo nga katabang nila. Ang ilang katungdanan mao ang pagbahin-bahin sa ikapulo ngadto sa ilang mga isuon. Hinumdumi ako tungod niini o Dios, ug ayaw intawon kalimti ang maayo kong binuhatan alang sa imong templo ug sa mga buluhaton bahin niini. Niadtong ang mga adlaw nakita ko didto sa Juda nga may mga tawo nga nagpigis og ubas sa adlawng igpapahulay o naghakot sa mga inani o gipakarga kini sa mga asno. Naghakot usab sila bino, ubas, igos, ug uban pa o gidala kini ngadto sa Jerusalem sa adlawng igpapahulay. Busa gipang himangnuan ko sila sa dihang namaligya sila og pagkaon sa maong adlaw. Ang mga taga-Tiro usab nga nagpuyo sa syudad, nagdalag mga isda ug nagkalainlaing mga baligya ug gipamaligya nila kini sa adlawng igpapahulay ngadto sa taga-Juda didto sa Jerusalem. O gikasab-an ko ang mga kadagkuan sa Juda, giingnan ko sila
Nganong gihimo man ninyo kining adaotang buhat o gipasipad-an ninyo ang adlang ipapahulay? Mao kini ang hinungdan nga gikastigo sa Dios ang atong mga katigulangan o gigunob kining syudara. Unya nganong gipasipad-an man gahapon ninyo ang adlang ipapahulay? Sa ingon, naghagit kamo sa dugang pangkasuko sa Dios batok sa Israel. Busa sa pagkakilom-kilom na sa dihang hapit na magsugod ang adlaw ipapahulay, ipasirhan ko ang mga gayhaan sa Jerusalem ug nagsugo ako nga dili kini paablihan kun dili pa matapos ang adlaw ipapahulay. Gipabantay ko ang mga ganghaan sa pila ko ka mga sulgoon aron pagsiguro nga walay butang nga dad-on sa sulod sa syudad sa adlaw ipapahulay. Apan sa makausa o sa makaduha kahigayon, ang mga negosyante o ang mga namaligya sa nagkalain-laing matang sa mga palaliton didto magpundok sa gawa sa paril sa Jerusalem. Busa gipasidad-an ko sila. Nganong nagpundok man kamo sa gawas sa paril? Kung buhaton ninyo kini pag-usab, pasakitan ko gayud kamo. Sukad ni adto, wala na gayud sila na maligya sa panahon sa adlaw ipapahulay. Gisugo ko ang mga Levita nga manghinlo sila sa ilang kaugalingon ug unya bantayan nila ang mga gangaan aron dili kapasipad-an ang adlaw ipapahulay. Hinumdumi usab kini o Dios ko ug luwasa ako sumala sa gidak-on sa imong gugmang walay paglubad. Niadtong mga adlaw usab akong nakit-an ang mga Hudiyo nga nagminyo ug mga babaeng taga-Asdod, taga-Amon o taga-Moab. Katunga sa ilang mga anak makasulti sa pinulungan sa Asdod o sa ubang pinulungan apan dili makasulti sa among pinulungan. Nakiglalis ako kanila o gitunglo ko sila. Ang uban gikulata ko gayud o gipanglabnot ang ilang buhok o gipanumpa ko sila sa ngalan sa Dios nga dili nila minyoon ang ilang mga anak sa mga tagalaing nasod. Gipahinumduman ako sila nga si Solomon nakasala tungod sa maong mga babae, walay hari sa ubang kanasuran nga sama kaniya. Gihigugma siya sa Dios o gihimong hari sa Israel, apan bisan pa niini siya nakasala tungod sa mga babaeng langyaw. Busa dili mahimo nga magpadayon sila niining daotang buhat nga kontra sa atong Dios, pinaagi sa pagpangasawa og mga babaeng langyaw. Busa gihinginlan ko ang usa sa mga anak ni Joiada nga anak ni Eliasib, ang pangulong pari, bayaw ni Sanbalat nga taga-Horon. Hinumdumi sila o Diyos kay hugaw-hugawan nila ang pagkapari o ang kasabutan nga imong gihimo uban sa mga pari o sa mga Levita. Sa ingon ining paagihag hinluan ko sila gikan sa tanang butang nga langyaw o gipahimutang ko pagbalik sa ilang tagsa-tagsa kakatungdanan ang mga pari o ang mga Levita. Ako mismo maoy naghatag sa halad nga sugnod sa mga panahon nga gikinahanglan kini ingon man sa unang abot sa ilang tinanom. Busa hinumdumi intaon ako, O Dios, hangtod sa kahangturan.